Happy birthday po sa Happy birthday. Nag-live na mga guys sa Happy. Nag-iba magoro di ay. Nag-iba magoro di ay nag-live. Nag-iba magoro di kay kamyo. Happy birthday po sa Happy birthday po sa Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano yung makalambay na cake? Ay, makalambay ka sa 29 years ko na rin sa 28 years. Wala ko sa kasuway nakakik. 29, uy. Surprise popcorns. Strawberry. Guwapaha pa nga niyo. Ano tutuloy mo ko? 89 ako. Ako 18 na. 1941. Wala good. Matigo. Ano nga naman nga di makulit. Photos. Happy birthday po sa Happy birthday. Nag-live na mga guys sa Happy. Nag-iba magoro di ay. Nag-iba magoro di ay nag-live. Nag-iba magoro di kay kamyo. Happy birthday po sa Happy birthday po sa Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano yung pangandoy nga cake? Ay, mapaganday guys sa 29 years ko na rin sa 28 years. Wapa ko sa kasuway nakakik. 29, uy. Di man kay 29 masasara. Nakakik sa pag 29. Happy birthday. Siya dong happy birthday ka. Kaya ikaw cake dong. Tara ate kayo magkiso sila ni Monty. Ay, ikaw pa ko. Happy birthday. Wish, wish. Wish. Happy birthday, uy. La.
Uy, luck na yan. Thank you. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, guys.